Dahil nabi na sa Kagamhanan sa Dakwen sa Mandaue, ang pipila ka mga nanag-iya og luna sa dapit diin aron makabalik. Pagtukod ang mga nabiktima sa sunog sa Barangay Tipolo niya tumiyaging simana. Hinoon sugdan pa sa paghawan sa dakbayan ang luna aron masugdan ang reblocking sa dili patugutan ang mga biktima nga makatukod pagpalig sila mga Pinoy-anan. Apan gitun-an na karon sa dakbayan ang pagpangita og relocation site alang sa mga posibleng mga biktima sa sunog nga dili na mamahimong makabalik sa dapit. Ang report ni Nico Sereno. Tangkod usa ka semana na karong adlaw, sukad miigo ang dakong sunog sa tulo ka mga sitio sa Barangay Tipolo, Mandaue. Gatusan ka mga balay ang naugdaw ug musumada kini sa kapin libo ka mga pamilya ang apektado. Gipasalig sa City Hall, padayong gitutukan ang sitwasyon sa mga residente. Matod ni Mayor Jonas Cortez na hinabi na nila ang usa sa mga tag-iya sa pribadong yuta nga gibarugan sa pipila ka Pinoy-anan. Ay usa ka pamilya sa Basubas nga ni padayag yun nga di na ilag yung gamiton. Pero there are a lot of lot owners nga ato pang pagasuryan. May bahin sab sa nasunog nga dapit nga gipanag-iya sa gobyerno. Kini ang unang lihukon sa syudad aron mapahimutang ang mga nabiktima. Hayan mo patuman og reblocking ang dakbayan. Usa sa gitan-aw ang posible sab nga relocation sa mga nasunugan kung gikinahanglan. Nagsige na tag-explore og mga luna kay ang gipangayo sa National Housing dunalay ma-provide ang syudad para ma-facilitate dayon ang pagtukod sa katong relocation. Samtang padayon pa nga giproseso ang financial assistance alang sa mga biktima. 10,000 pesos ang ihatag sa mga house owners, samtang 5,000 pesos sa mga renters. Atoa siyang ipara abunuhan kay kung nakaadto mo sa site perti siyang lupaa. So katong mga dangerous structures ito, demolition to, unya abunuhan siya, itupong siya sa dike, unya og sa karsada, unya i-reblocking para masud dito ang mga lupyo nato. Sa miaging adlaw, gibisita sa mga opisyales sa Kapitolyo ug sa syudad ang mga nasunugan. Gipangunayan ni Governor Gwen Garcia ug Mayor Cortez ang pagpang-apod-apod ug mga hinabang. Lakip niini ang mga gamit sa balay ug mga pagkaon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.